Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, ano sab gini ang programa sa PBCM, kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio, pangamusta kaninyo og magapanghinaot nga ning tungura karon nakapagbalo na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan o nga kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas diin mo'y magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa mga kamator nga makapaghatod kanato ngadto sa kalawasan nga gitulo ni Master kanamo padayon sab nga among gitulo kaninyo. Og nining tungura karon mainitong pagpangamusta namo sa tanang makaigsunan sa sulod sa PBCM compound nga mga nagapabilin sa pagka-diehard yun o labi na sa mga kaigsunan sa nagakalain-laing mga dapit din gidumalahan sa mga chapter president din adunay pag-angkon ninyo sa radio station. Kumusta kaninyo nining inyong pagpatalihog tanan o dili na to pagkalimtan ang atong obligasyon para sa pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O ini karon nga tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta diha kaninyo mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan nining maong programa mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Kini karon inyong kauban igsuon Brother Romel Kanyaman katambayayong karon sa paghatod sa mga kamatuoran nga among igatod diha kaninyo. Og aron sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa uban pang kauban nga ministro o ebanghelista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kauban po din nato karon sa studio. Atong kauban, nga chapter president dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental, chapter president, Brother Felipe Manlod. O niay hatag pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras makaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station, Visayas ug Mindanao. Mabati ang atong programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi adunay matag adlawng Domingo og aduna usab matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. Busa nini karon nga oras sa inyong pagpaminaw dinhi sa radio o naglantaw sa Facebook. Kumusta kaninyong tanan? Kamo na niana ang among mga gipanimbaya. Og sa tanan nga mga membro sa PBCM dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga ato kining gisaulog katulo sa usa ka tuig mao kini ang atong gitawag og PBCM General Conference March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawhag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi ni maong sibihan sa RP Index KO Radyo Ronda matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna 1:30 ngadto sa alas 12:30 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube ug makita usab kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RP Index KD Dipolog. Tag-adlawng Domingo alas 6 kadto sa La City ang tagna sa kagabion, live gyapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlawng Sabado, duha ka hugna kita mga kaigsunan. Dinhi sa Power Radio, unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Live gyapon kini sa Facebook ug gidumulahan kini unang-una sa atong kauban nga ebanghelista o ministro Brother David Rizaba ug usab ang naghatag og kinabuhi ang nag-sponsor mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diin ga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan din sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan din sa Kidapawan City. Ang atong programa
Mabati ninyo matagadlang Domingo dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Og usab atong gikumusta ang mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matagadlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. O gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sa mga kumusta ang mga kaigsunan ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA matagadlaw nga Domingo mga kaigsunan duha ka hugna kini unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati ang kadong hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live sa Facebook ug makita o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DXEL Like FM. Matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa gaponon. Gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Ato sa mga kumusta atong mga kaigsunan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Partner Radio matagadlang Domingo alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa sayong kagabion live yapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Ato sab gipangumusta nga ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Ug usab ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa atong igsuon Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Iligan City, branch number 8. Kumusta kanimo, chapter president Sister Nilva L. Humawan. Ug usab ang iyang chapter vice president si Sister Nerdelia F. Maglente. Ug usab ang iyang secretary si Sister Ana B. Kilat nga sila pod ang nagsuporta dinhi sa Radyo Bandera 100.9 News FM dinhi sa Iligan City. Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong bagong basahon. Ug usab ang uban para atong basahon i-display gyapon nato. So kuha na kamo og copies niini, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Approve kini ni Reverend Charlie. Ug usab dugang pa ato usab gi pasalamatan si Ma'am Mera Palagtiw nga mo'y president nga nagdala sa CIS, nagpahigayon sila karon sa feeding ug naghatag pod og school supplies dinhi sa Master Tomas D. Eugenio Sr. Foundation School. Daghang kayong salamat, Ma'am Mera. O ato sa gipahibalo Brad Ever, Reverend o Brad Romel ang mga kaigsunan. Kaya kining kanhi ministro ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia nga makita sa screen ang iyang hulagway. Ayaw na ninyo kini pagtuuhi kay gitagak o gi-expelled na kini sa PBCM. O kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kada iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Og ninihigayon na mga kaigsunan aron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Romel, Brad Deber, Brad Ron, mao kini ang pagtubag sa pangutana ni Efren Aninio Gohilde may tungod sa Trinity. O sa dili pa nato sugdan ang mga pagpamahayag dining iyang pangutana karon, ato sa nga i-display ang mga nagapangutana og dala sa pagpangamusta kanila. Unang-una kini si Efren Aninio Gohilde may atong yatagan ko sa pagtagad, Brad Deber. Atong ipangamusta sila, Brad Deber. Kumusta kaninyo mga kahigalaan? Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana, Reb. Unang-una din sa imo nang gimension, Reb, si Efren Aninio Gohilde. Ang ikaduha si Boy Ortiga. Ikatulo si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Ikaupat si Iliboy
Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu. Ang ikalima, Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Kumusta ka ninyo, mga kahigalaan, no? O labi na sa mga kaigsunan, mga chapter president, husband ko, niini karon nga radio station nga inyong gipamatian. Balikan nato ang atong gisgutan nga tema. Mao kini ang pagdubag sa pangutana ni Efren Anino Gohilde may tungod sa Trinity. O ang atong pagdubag niini karon nga ipasukad nato o para makita nato sa pagpasukad sugdon nato ang nadetalye niyang maong mga pangutana Brother sa pag-display, no? Okay, so atong i-display sa screen no, ang kiningiyag yung pangutana dinhi man ni siya ng utana reb sa atong wali dinhi sa Sure FM, Tandag City, Surigao del Sur. Dayon atong i-display sa screen mao kana makita ninyo ang iyag yung pangutana para madako din atong gi-separate reb may numbers na to. Mao kini. Una niya dinhi pangutana mao kini. Mangutana ko, kani nga religion, wala ba'y gikuhaan o gidugangan ang inyong pagpanudlo? Ikaduha niyang pangutana, ug unsa kini, Trinity o Trinitarians? Ikatulo niyang pangutana, tulog bautismo, plural name o common noun? Igalang Efren Anino Gohilde sa inyong pagsunod, labi na sa uban nga nagapangutana nagpaabot, bisag dili ninyo ni pangutana, apil gapon mo sa pagpamati kay importante man usab kini nga inyong masabtan ang dapit siyang pangutana. Ato kini nga gibahin ngadto sa usa ngadto sa ikadua o sa ikatulo. Og ang una nimong pangutana nga naglimin niya na amo nang natubag. Kay nag-ingon man ka mangutana ko nga kini ba nga relihiyon wala bay gidugangan o gikuhaan lugar ini sa maong pagpanudlo namo. Wala gyud higala nga Efren Anino Gohilde. Gani diri na kita sa imong pangutana nga gingon nga Trinity o Trinitarians. Ba lugar kami? Ana, naaba lugar kami niya ng pagtuo sa Trinity o sa gitawag na dayon og Trinitarian ang mga believers lugar niya na. Yes. Pero kung nagtuo mi nga Trinity, amo nang pamatud-an sa Biblia kay may mga oneness. Ano ba ang isgutan namo nga na may uban nga mga lain-lain nga ngalan sa pagtulunan, born again o Pentecostal, na daghana sila nga dili sila motuog Trinity kay ila laging gihimo nga si Jehova mora na si Kristo. Maora po na ang Espiritu Santo. Samtang sa mua, dili ka na mo'y mao. Sigon sa gitudlo sa Biblia. Pero gusto gid po sila nga mangita og kanang priba nga. Mabasa ba kanang pulo nga Trinity sa Biblia? Pero unang-una, nga wala gyud kami buhaton nga pagdugang. Kay nakabasa kami nga gidili gyud ang pagdugang. O wala usab kami gihimo nga pagkulang kay nakabasa gyapon kami nga gidili ang pagkulang. Dugang man o kulang, pagkulang man o pagdugang, dili namo kana buhaton kay nahibalo kami nga gidili kana. Unsay prueba ni Brad Romel sumala sa pagpamatud nato? Ang prueba reberen atong mabasa diri sa Pinadayag 22 bersikulo 18 ngadto sa 19 ang atong pagbasa gingon. Akong pasidan-an ang tanang magapatalinghog sa mga pulong sa propesiya niining basahuna. Kung adunay magadugang niini bisan unsa, kaniya igadugang sa Dios ang mga hampak nga gisgutan niining basahuna. Ug kun adunay magataktak og mga pulong gikan sa mga pulong sa basahon niining propesiya, pagataktakon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad nga gisgutan niining basahuna. Busa batinaw ang tubag nga gibasa ni Brad Romel. Kanyaman nga nagpakita nga sa gipahayag na namo sa mga pagtuon higalang Efren Anino Gohilde. Nga kung pananglitan adunay hampak nga imong madawat. No, kung usa lang kampak kung magdugang ka sa mga nakasulat sa propesya, kinahanglan di manggod ni dugangan. Unsay nakabutang di nga tagna sa propesya, di nimo na dugangan kay madugangan hinon kag hampak.
Buti pasabot kung dugangan kag hampak, nay dawaton nun nimong hampak. Kung mahampakan ka man. Busa gidili gyud ang pagdugang kana ang mapiot nga wala kami ni ana sa pagtudlo ni Master di kanamo. O kun di sa Pinag 22, 18, 19, kung magtaktak kag mga pulong sa maong propesya nining basaw na ang imong bahin diha sa kahoy nga nagatag og kinabuhi og diha sa balang siyudad nga gisgutan nining basaw na tangtangon taktakon sa Dios wa na hinuntay bahin niya na manang akong gingon nga wa na hinuntay madaw-daw niya na busa nagpakita lamang nga kung nasayod kami niya na dili kami magpabuang-buang sa pagtando nga nagdugang baday mi og motuo mi og Trinity naasa man to'y husto ang katungala magtuog Trinity o ang nagtuog Trinity. Busa pahilo na higala, kay ato kini nga mapamatudan. Pero, kung atong pamatudan, dili po na kini makuha sa ubang pagtulunan nga leader. Kay nga naman, sa ubang leader, nga di man nato makuha. Mismo sila, di man gani daw sila angay tuuhan. Mo man na ang katingadaan kay nadugay leader-leader, magpagawas man og istorya nga wala na o dili gid sila ang principal nga tuhan. Ani atong pamation ang usa sa mga religious leader nga ilado pero nagpahayag nga bisan siya dili daw siya tuhan. Aniya atong patalinghugan. Pagdating sa doktrina, sino pakikinggan nyo? Si Manalo? Palpak yun. Ha? Si Kibuloy? Lalong palpak yun. Si ano? Si Bilarde? Kapal-palpak-palpakan yun. Si Periol, matakaw ng pera yon. Lahat ng pera sa daan pinapakolekta nun sa mga alagad niya. Sino ang pakikinggan natin? Si Soriano, palpak din yun. Sino ang pakikinggan natin? Si Soriano, palpak din yun. Ha? Walang karapatan si Soriano para pakinggan. Isa lang ang pakikinggan. Ito ang sinisinta kong anak na siyang kinalulugdan ko. Siya. Have you noticed that? That is a singular pronoun. Siya ang inyong pakinggan. O, sino papakinggan natin? Siya. Si Kristo. Meron pa tayong ibang pakikinggan. Ang pakikinig mo sa iba, pagpapahamak mo sa iyong sariling kaluluwa. Si Kristo ang nararapat natin pakinggan. Siya ang guro na magtuturo sa atin ng tunay na pagkakilala sa Diyos sa panahong Kristiyano. Bradron, sa pamahayag ni Eli Soriano, Bradron? Usa ka pahayag nga mo kontrary o mailhan nga dili matuod nga sinugo sa Dios kay matud ba niya usa siya ka leader sa mga pagtulunan ang pangalan sa Eli Soriano magisgot kuno sa doktrina dili man kuno siya tuuhan kay wala kuno laing tuuhan mao kuno tong gisgotan niyang anak sa Dios nga mao atong Ginoong Hesukristo. Kay kung paniwalaan daw siya mismo o siya, kapalpakan yun. O palpak. Palpak daw tagmaniwala niya. O pero gibasa nato sa Biblia Reverend mulugar gyud nga di siya sinugo sa Dios kay ang mga matuod nga sinugo sa Dios magsulti mas kamatuoran magsulti man sa pulong sa Dios. O gawas nga dili gyud siya di ay sinugo kay wa nadugay maayong laki nahimo man nung mayong bay ano atong gingon mayong bay huyang manggod ang babae kaysa lalaki. Tinuod ka na Reverend. Ato lagi symbolic ba? Ingon manggod nini kung tinuod ta nga sinugo sa Dios. Ang sinugo sa Dios kung sa kapanahonan pa ni Kristo. Si Kristo adunay ang matinunan. Di na ba lang ta mutuo sa mga tinunan ni Kristo? Kay mulargo lang ta sa kang Kristo. Bisag gisugo sila ni Kristo. Diha nasaypan niya. Di man kuno, maapil naman siya nga dili paniwalaan. May rapon, kaya di man gyapon pod. Na ato lang ning ipakita nga dili na kita mismo pa ang nagsupalpal nila. Siya na mismo ang nagsupalpal sa kaugalingon. Sino ang pakikinggan natin? Si Soriano, palpak din yun. Ha? Walang karapatan si Soriano para pakinggan. Kanya ang prueba. Basta ba sinugo sa Dios, giun sa ba pag-describe o paghulagway sa Biblia, Brad Romel, ang sinugo sa Dios? Yun sa paghulagway, Reverend, natong mabasa sa unang hubad sa King James version nga Cebuano sa Juan Kapitulo 3, versikulo 34, gingon. Kay ang gisugo sa Dios nagasulti sa mga pulong sa Dios. Kay ang Dios wala magahatag kaniya sa espiritu pinaagi sa tinaksanay. Oh, kita mo na. Gipangutanan nato si Brad Romel. Unsa ba ang paghulagway sa usa ka sinugo?
Matod pa niya sa unang hubad sa King James Version. Nga ang ilhanan, kung naamo ani si Buano, ang pinadig tawgugbog na, ang Santiago tawgod nga Hakubo, nagingon no? Kay ang gisugo sa Dios, lain man ang gisugo ug lain man ang Dios pod. Nagasulti sa mga pulong sa Dios. Kay ang Dios, wala magahatag kanya sa espiritu pinagi sa tinaksanay. Basta sinugo ka sa Dios, magsulti daw gyud ka sa pulong sa Dios. Unsay payag ni Kristo kung kuha na to implo sa kapanahonan niya, brethren, pagka adun na siya gisugo, ang gisugo ba dili na tudawaton? Sama ba ni Eli Soriano kung siya sinugo sa Dios? Si Eli Soriano ba'y paniwalaan? Siya, hindi, kapalpakan yun. Sino ang natin? Si Soriano? Palpak din yun. Ha? Walang karapatan si Soriano para pakinggan. Kapalpakan daw kung paniwalaan siya. Si Kristo lang kuno ang paniwalaan. Dili siya connection po kang Kristo, not connected by the Lord Jesus Christ. Nga naman, okay, ang koneksyon sa una, kung koneksyon pa ni siya sa pagkakaroon po, kay patay na po si Eli Soriano. Kinini ang mga tinunan ni Kristo gisugo, kinahanglan nga, kung ang gisugo, dawaton, nadawat po di mo ang nagsugo. Hay nang priba, brethren. Ani ang puri rin basaon na ko sa Biblia dinis Mateo kapitulo 10 bersikulo 40 gingon sa pagpahayag sa Biblia. Ang magadawat kaninyo payag ni sa atong Ginoong Hesus. Ang magadawat kaninyo magadawat kanako og ang magadawat kanako magadawat sa nagpadala kanako. Busa Sa gibasa nimo, brethren, kanang imong gingon nga ang magadawat kaninyo magadawat kanako. Kinsa man ang kaninyo nga kung dawaton nadawat si Kristo. amo nang mga sinugo nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo mo nang ningon lagi ta dili gid ni sinugo si Soriano kay kumutuo kuno kaniya kapalpakan man kuno samantalang sa Biblia ang mga sinugo sa Dios magasulti sa pulong sa Dios nga nagikan sa Dios unya ang magadawat daw kanila nga mga sinugo nagadawat po sa nagsugo nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay kung balibaran ang sinugo ni Kristo, wapod sila mo dawat Tinuod. sa atong Ginoong Kristo. Oo. Ang balibaran niya, mga mahal namong tigpaminaw, no? Labi na kanimo, Efren, anino gihildi nga nagapangutana ka na mo, katong dili sinugo. Kay bisag pagdawato ni mo to, di man na sinugo sa Dios. Dili ni mo nadawat ang Dios. Kapag ka ang sinugo sa Dios, imong gibalibaran, apil na nga gibalibaran ni mo ang nagsugo ni anang mga sinugo. Karon, dinhi kita sa maong punto. Nagtuo ba ta og Trinity? Nagtuo. Matod pa ni Efren Anino Guhildi, Trinitarian makunuta. Kay ang the word Trinitarian means nga believer of Trinity. Pero sa pagtulo ni Master kanamo, dili nagpasabot nga basta Trinity. Dios na ang kadaosa nila. Wala pa mi niya na. Samantalang nag-ilami nga Dios. Pero ang pagtulo ni Master, the word Trinity, nagpahayag nga tulo na. Walay Trinity nga 50 ka buok, 40, 30, 20, 15, paubusan pa nimo ng 15, mulabaw pa sa tulo. Abot sa upat, taman na gina sa tulo. Ang the word nga Trinity. Unsa may atong ikapakitang puriba ni Brother Deber nga ang the word Trinity tulo ra gid kabuk di gina mosobra sa tulo, Brother Deber. Ni amo ko hatag example reb kining sa online man ni hindowebsite.com. Diin pruiba na to nga pag Trinity gani tulo gyud na siya. Bisan pa sa ilaha lugang dapit no sa mga Hinduism. Niya atong pagabasahon dinhi. Mao kini ato makita sa online no. Mao kini nani siya title Brahma, Vishnu, Shiva, the highest gods of Hinduism. Dayon dinhi sa ubos atong mabasa, the Trimurtis or the Trinity. Dayon dinhi sa ubos atong mabasa nagaingon, Brahma is the creator, Vishnu is the preserver, and Shiva is the destroyer. Kung sa Sibano, si Brahma ang tiglalang, si Vishnu ang tigpreserba, og si Shiva ang tiglaglag. Busa kining Trinity di ay reb, sa kining example nga atong gikuha, tulo, kay kung upat, quaternity. Kung duha, duality. Kung Trinity, tulo gyud na siya. Na sa gipakita
namo nga example. Wa na magpasabot nga nagtuumig Trinity sa Hinduismo nga Trinity. Ang among Trinity o tulo na sa Biblia gikan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pila man nila kung kwintahon. Di ba tulo na? Di man gud ka mao manginta ang ubang relihiyon nga wa magtuog Trinity kay gihimo naman gud nga si Kristo mao pud na si Jehova. Si Kristo mao pud ng Espiritu Santo gibali-bali man nila na og kung tinuon na ngano man tuod nga tulo. Di usara gyud. Pero kung mapamatud-an sa Biblia nga individuality kini sila. Mo nang nikuha mig example sa Trinity sa Hinduism. Sa Hindu. Nga ang ilang gitawag si Brahma, unsa na si Brahma, Vladimir? Tigla lang o creator si Vishnu, preserver or preserver. tig-preserba. Si Shiva, tiglaglag or destroyer. Magkalahi sila sa buluhaton. Pero tulog na nakaron. Among ipakita ang ilustrasyon sa gitawag sa amo ng pagtudlo tungod sa kang master sa Trinity nga diri na lugar nagbase sa nasod sa Pilipinas. Nya ato ipakita, Brother. Kana pa vertical o portrait na siya nga pagka-layout reb. Buti pasabot niini kini nga nagkapot og bunal og cross mao na ang simbolo nga mao si Yahweh o kon Jehova. Gidescribe lang lugar nato as a symbol. Unya gitawag pod og agila. Unya ang atong Ginoong Hesukristo gikuha lugar nato para ma-picturize nato ang iyang hulagway nagsimbolo og karnero. Unya ang atong magtutudlo tungod kay siya ang katumanan diya sa pagdala sa Espiritu Santo, siya sa Biblia gitudlo nga sa lampati ang simbolo. Isunod din nato, Brother, ang usa ka Ang atong gi-landscape bitaw o gi-horizontal na tong atong pag-design. Okay, kana rin. mo na siya, no? Unya, na diya nakabutang, Brother, unsay nakabutang diya sa litra sa matag usa o dapit kanila din ang adlaw gibutangan nato og God. Kay mao man kini ang simbolo man ni sa tong flag no sa Pilipinas. Diyon dinhi sa babaw mao man kini si Jesus Christ, Karnero, the Sun. Dayon dinhi sa ubos, kung nagalantaw kamo sa tong video mga kaigsunan, ma-picture out ninyo no. Dayon dinhi sa ubos, the Father nga mao ang amahan, na symbol siya og agila. Dayon dinhi naman sa kining tunga-tunga bitaw sa the Son and the Father, dayon na ay distansya gamay kay kining flag nato, kining naka-white, naka-triangle man ni Reb, naa dinhi makita the Holy Spirit, nagsimbolo og dove. Dayon ang kining Son, gilibilan po na to og God, gipasabot nga kining the Son, ang the Father, o ang the Holy Spirit, Dios Reb. Pero sa magkalahi pagka-person, sila. unsay nakabutang diya? Ang kining the Father is different person than the Holy Spirit. Different person. Different person than the Holy Spirit. Dayon ang Holy Spirit naman, different person. Different person than the Son. Dayon ang the Son is different person than the Father. Nakita nato. Pero ang the Father is God. Ang the Son is God. Ang Holy Spirit is God. Mao na nga nagtuo mi. Pero principally pagtudlo sa Trinity, the word Trinity, wala pa mi magdiyos anak. Sa pagtudlo, tulo ang pasabot sa the word nga Trinity. O ang simbolika nato nga si Jehova gi-describe niya no nga naay bunal lugar, naay cross nga gikaptan sa pagpaagi nga nagsimbolika kana sa Isaias 31:5 nga langgam, kung matang sa langgam nasa Deuteronomio 32:11 nga agila mo nang gisimboluhan og agila. Og ang atong Ginoong Kristo sa Juan 1:29 sa Bibliang Katoliko nga may imprimator Julio Cardinal Rosales gisimboluhan og nating nga kanero o karnero. Dili literal nga kanero gyud. Og ang Espiritu Santo gisimboluhan kana og salampati sumala sa Lucas 3:21 og 22. Mo kana ang atong gipahayag niya na. Og mayong masabtan nga
tungod kay naghisgot tag tulo, bisan sa pagbuhat sa Dios sa tao gipakita gid na nga ang pronoun nga gigamit nato, buhaton nato ang tao. Ingon sa dagway sa kasama nato, the word nga nato plural, para ipakita nga kana nagrepresent sa Amahan, Anak og Espiritu Santo. Kanang anak mao man natong Jesucristo. Unsay prueba diya na Brad Romel sumala sa Biblia? Sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, giingon, ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Bisag diya lang tama no? Kay ang atong gipangita nga may kauban ba diya ang Dios? Klaro. Og mingon ang Dios highlight read. Mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Pag ingog nato, duha ka nato, makita atong dagway. Di kung usa lang siya nagbuhat, akong buhaton nako, dili nato. Ang tao sumala sa akong dagway, dili ingnog atong dagway. It means nga kung nato o atong dagway ang gipormahan sa tao sa pagbuhat sa Dios, kasama diya siyang dagway, wala na magpasabot nga siya usa. Sigun sa ubang mga pagtulunan nga kanang nag-ingon nga dili sila Trinitarian, dili na mapud na sila mutuo og relihiyon, kay wala sa ila ang pagtudlo pod sa the word nga religion. Kay di kuno ang reliyon manluluwas, si Kristo ra man kuno, pero sa atong natun-an diya pa lang daan, napalpak na sila. Nakaron, unsay prueba nga kini nga pag-ingog buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon kasama nato, Brad Ron, nga nagrepresent kini may tungod sa the Father, mao si Yahweh o Jehovah, o sa the Son o ang atong Jesucristo, o sa gitawag og Holy Spirit, Brad Ron. Kining Biblia, Reverend, ang Amplified Holy Bible. Nausab kita niya na, no? Dapol kita ni Arab. Okay, mo ni akong basahon, Reverend, sa pagprueba nga kanang gilangkuban sa nato diya nga mo'y mubuhat sa tao, maugid ka na ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Maura gyapon sa gibasa sa kaubang ministro Brad Romel Kanyaman ang Genesis chapter 1 verse 26, ingon ini nga tumabasa. Then God said, let us, na diha ang close and open parenthesis, Father, Son, and Holy Spirit. Make man in our image, sa atong pinulungan, gingon, o niya, mingon ang Dios, buhaton nato, langkuban sa nato, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Nga, mao'y naghimo sa tao, sumala sa atong dagway. Nagyapon ang atong gigamit, which is sa English, our image. No, nakita na to. Busa, igalang Efren aninyo guhildi, o katong mga nagsunod nga, wala mo believe sa pulong nga Trinity. Kay wa kuno'y mabasa sa Biblia, ato po nang pamatudan. Bisag wa pa'y mabasa, pananglit, granting nga. Di nakakabalo mo kwinta kay ngano, si Jehovah, si Kristo, o ang Espiritu Santo, maura man na po si Jehovah lagi. Maura po na si Jehovah, ang Espiritu Santo, maura po na si Kristo lagi. Kanang Espiritu Santo, maura po na si Jehovah, maura po na si Kristo, di, unsaon man to, pagkatuluan na, nga mauman na, usaram ng kabok. Nabusagi, pakitaan na to sa lain nga mga paghulagway o sa nabasa nga Biblia, sa mga translation o version, para ipakita nga dili kami naggama-gama nini nga Biblia na hain pang mabasa sa Biblia nga naa gyud ang Espiritu Santo sumala sa Biblia, Brad Eber, sa pagbuhat lang daan sa kalibutan, diha na siya. Kay nga ang ganang the word nga kalibutan mo man ang yuta, earth lugar sa English, naasa man din nagkuha og nagbuhat og tao sa yuta man, di sa wa pa ang tao, nag-una ang yuta, kay dito man ang Diyos nag-umol sa yuta, aron himuong tao. Ayan ang prueba niya na, Brad Eber, nga naa na gyud ang Espiritu Santo. Pero sa dili pa basahon ni Brad Eber, ang importante nga pangutana, Reverend, ato sa nga i-prueba sa Biblia, nga nagisgot man tag tulo ka persona, Amahan, Anak, o Espiritu Santo, diin ang Amahan,
si Jehovah sa katawagan nga sa unang panahon mao gini ang gimantala Reverend Kalakip ang iyang titulo nga bato, no? Brother David? Okay, ato sa pagbasahon, Redon, din sa Deuteronomio 32:3 ug 4, atong pagbasahon, nag-iingon ini, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehovah, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato. Ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong og matulid. Sa ato panining puntuhan, napagawas na to nga si Jehovah di ay Dios. Dios. Bisan pa kung dili na to i-mention nga siya bato, pero nakasulat na nga bato. So ang purpose na to, Brad Romel, Brad Deber, Brad Ron, nga si Jehovah di ay Dios. Kung ipamatuod na nato individuality. Tinuod. Ang ato bang Ginoong Hesukristo pod ba Dios, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Dios Reverend ug ang priba, basahon ako sa Biblia nga gitawag maayong balita Biblia nga adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales. Ari ko mabasa sa Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sa pagprueba nga ang Ginoong Hesukristo nga anak Dios pud ni. Gingon wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios, ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo samahan mo ay nagpaila kaniya. Busa, higalang Efren Anino Guhilde, gipamatud-an sa namo individuality. Nga Dios ba ang amahan? Nabasa na. Dios ba ang anak? Dios. Pero wa may mag-ingon nga ang Trinity, Dios na din namo. Ang the word nga Trinity, balikan namo pag-explain, nagpasabot nga tulo. Wala pa diha nag-explain sa gitugon o sa gitulo namo ni Master nga Dios ba. Pero kung muilami nga Dios, nakasulat sa Biblia. Ang Espiritu Santo naman, Brad Romel, Dios ba sumala sa nakasulat gyapon sa Biblia? Diyos Reverend, sumala sa atong mabasa sa Maayong Balita Biblia, adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales, sa Buhat Kapitulo 5, versikulo 3 ngadto sa 4, gingon. Si Pedro mingon kaniya, Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas ug namakak sa Espiritu Santo, pinaagi sa pagtipig ug bahin sa halin sa katigayunan. Sa wala pa nimo ibaligya ang katigayunan Sa 4. imo kadto Sa 4. Og sa dihang nabaligya na ang halin imo gihapon karon, nganong namakak ka man, dili ang mga tao ang imong gibakakan, kundili ang Dios. Kinsa ang gibakakan sumala ni Apostol Pedro ngadto kang Ananias sa imong gibasa dinhi, Brad Romel? Ang gibakakan, dili ang mga tao kundili ang Dios. Walay lain Reverend kundili mao ang Espiritu Santo. Matinaw. Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo? Di ang gibakakan di ni Ananias, Espiritu Santo sa pagsukmat ni Apostol Pedro, maong sa versikulo 4. Gipatinaw nga dili ang mga tao ang imong gibakakan kanang gihay light na turid, kundi ang Dios kaysa tong Dios ang gibakakan maong Espiritu Santo. Kung mao, Dios di ay ang Espiritu Santo, higalang Efren Anino Guhilde, nakasulat sa Biblia, dili kana pagdugang ang among gibuhat. Nakaron, katong gipangutan ako ganina, nga giingon ako ni Brad Deber nga mabasa bagyod nga ang Espiritu Santo diha na sa pagbuhat sa tao gani o sa pagbuhat sa kalibutan kay ngano wa pa niya buhata ang tao, naguna ang kalibutan kay wa may mabuhat nga tao ug way kalibutan o yuta nga nabuhat na sa Dios. Naaba ang Espiritu Santo na Brad Deber? Naareb, atong pagabasahon din sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2, ingon niining nakapayag, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Humao kini nga atong punto, ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Karon susihon din nato ni kini bang Espiritu sa Dios nga nagalihok ibabaw sa naong sa mga tubig kay sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Dayon sa bersikulo 2, ug ang yuta awaaw na lugar, ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diya sa ibabaw sa naong
sa kiladman. Wa pa di ay pasudli sa Dios og mga tanom. Pero nag-ingon na ug ang Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa naw sa mga tubig. May Espiritu sa Dios nga nagalihok. So siyo din nato kini karon kung kini bang Espiritu sa Dios mao ba ning Espiritu Santo. Pero adto na pa bay dugang payag sa nakasulat sa Biblia nga gibasa ni Bradiber. Napabay mabasa lain nga nakasulat kining the word Espiritu sa Dios, Brad Ronnie. Doon na Reverend, og dinag yapon sa Henesis nga basahon, pero ari sa Kapitulo 41, versikulo 38. Ang pagprueba gingon sa pagpahayag. Og si Faraon nagaingon sa iyang mga alagad, makakaplag baka kita og usa ka tawo nga ingon niini nga kaniya anaa ang Espiritu sa Dios. Oh, nakita nato. Og si Paraon nagaingon sa iyang mga alagad, makakaplag baka kita og usa ka tawo nga ingon ini nga kaniya ana ang Espiritu sa Dios. O di nakita nato nga na day Espiritu sa Dios. Mismos Paraon gani. Ha? Nakahibalo gani nga na day Espiritu sa Dios. Mabasa sa Henesis 41:38 na gawas niya na sa Henesis nga mabasa. Sumala sa ato nang napakita. Hain pa. Katong-atong gibasa ganina nga Henesis, different chapter, different verses, pero Henesis lang yapon. Pero hain pang mabasa the word nga Espiritu sa Dios, Brad Romel, sumala sa Biblia. Diri sa unang Samuel kapitulo 19 bersikulo 20 gingon, og si Saul nagpadala og mga sulugoon aron sa pagpakuha kang David og sa pagkakita nila sa panon sa mga manalagna nga nanagpanagna, og si Samuel didto ingon nga ilang pangulo. Ang Espiritu sa Dios miabot sa ibabaw sa mga sulugoon ni Saul og sila usab na nagpanagna. O nakita na to, gi-highlight na to. But pasabot na mo. Igalang Iprin Anino Guhilde, nga bisan pa diri sa unang Samuel 19:20, gi-highlight na to. Ang Espiritu sa Dios miabot sa ibabaw sa mga sulugoon ni Saul og sila usab na nagpanagna. Di na ay Espiritu sa Dios. Pero unsay priba, brethren, kay naanam ni sa pagbuhat sa kalibutan. Kay nagunaman ang kalibutan kay sa tao, brethren. Nga kining Espiritu sa Dios, nga ato nang nakita nga kini Dios, kini Espiritu Santo gyud kining the word nga Espiritu sa Dios. Okay niyang prueba Reverend, sa panahon sa atong Ginoong Espiritu sa dihang gibautismohan siya, makita ang Espiritu sa Dios gihulagway kiniingon nga sa lampati. Ang prueba basahon ako sa Biblia dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 ingon ini nga atong mabasa. Og sa nabautismohan na si Hesus, siya may hawas dayon gikan sa tubig, og tan-awa na bukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. Og kaniya karon usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako. Usa gihilagway ang Espiritu sa Dios, Reverend, ingon nga salampati. O karon dinhi pa lang punto tulo na. Kay gano, balikan nato ang gibasa nga 16. Now, sa nabautismohan si Jesus, uno. Og miyawas si Jesus sa tubig. Og tanawan na bukas ang kalangitan. Og nakita ang Espiritu sa Dios, dos na. Nga mikunsan ingon og salampati og may pahilo na kini diha sa ibabaw niya. Ang Espiritu sa Dios gipahalunaan ang atong Ginoong Kristo nasa ibabaw niya. Di nagpasabot nga lain ang Espiritu sa Dios. Nasa versikulo 17. Na pagyudo og anak karon o sa katingog gikan sa langit o naitingog sa langit ikatulo. Kini ang akong anak, mao kini ang akong anak nga pinalangga. Di katong nasa langit nga nagtingog. Ang iyang gimensyon nga anak kanang naa si Hesus nga gipasabot nga miyawas sa tubig. Humagbautismo di tulo na daan. Matay kining mga tawhan na nag-ingog katawhan sa Dios pagtulunan sa Dios. Nihiyos ba noong mga pagtudlo? No. Di na magkabalo mo tulo. Oh, nakita nato nga diri tulo. Pero Espiritu sa Dios, bradron, kini bang Espiritu sa Dios? Mo ba ni ang Espiritu Santo, bradron, nga nagsimbolo og salampati? Mao gid Reverend og ang prueba niini sa Lucas
Kapitulo 3, versikulo 21 ug 22, ingon ini. Og sa nabautismuhan na ang tanang tao, og sa diha nga si Hesus usab nabautismuhan na, og nagampo ang langit na bukas. 22. Og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati. Bisag diha lang rin. Oh, katong espiritu sa Dios nga nakita nga mipaluna sa ibabaw sa atong Ginoong Hesukristo nga ingon og salampati naklaro dinhi nga kadto di ay espiritu sa Dios nga ingon sa simbolikag salampati brethren Mao ang Espiritu Santo. na karon og maura si Kristo maurang Espiritu Santo pag simbolo lang daan nagkalahi na dito sa langit na itingog dito na ba man si Kristo mo gyapon ng amahan nag-ingon man ang amahan mo kanang akong anak na unsa ba ning amahan nga siya ra ng anak mo ingon pagyud nay anak wagi kay anak kay ikaw ra man ang amahan usa ra gud ka o di ba sa likwaot mga mahal namong tigpaminaw kung kana man nga pagtulunan nga atong gipasakupan unya ingon anang pagtudlo kana lang daan ha kinahanglan mangita kita pero it doesn't mean nga kung nag-Trinity na pod iya na sa Dios kinahanglan susihon pod kinsa sa mga nag-Trinity nga iya sa Dios nakaron ang ato karon nga ipatinaw karon kung hisgutan nato tali kang Kristo ug sa Espiritu Santo kay sa ilustrasyon nato ganina nga gipakita simbolo sa flag the Father is different than The Son. the Son The Son. is different than the Holy Spirit ug ang Son different than the Father ang Son. Son nga mao nga atong Jesucristo is different than The Holy Spirit. the Holy Spirit. Mapamatud-an ba gyud nga adunay pagka-different gyud tali sa kang Kristo ug sa Espiritu Santo Brother Ber nga di gyud mautong giinterpretar sa nagkalaylain nga pundok nga generally speaking oneness usa lang ang ilang pagtudlo. Ato ginang mapamatud ang Reb nga si Ginoong Hesukristo, the Son, magkalahi gyud sa Holy Spirit o ang Espiritu Santo. Atong pagabasahon sa kini nga Biblia Reb, ang pulong sa Dios dinhi sa Mateo 12 bersikulo 32 niya. Matod pa dinhi. Si bisan kinsa nga musulti batok kanako nga anak sa tao mapasaylo. Matod pa ni Ginoong Hesukristo. Dugang pa niya dinhi sa sulti ni Ginoong Hesukristo. Apan ang musulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo hangtod sa hangtod. Oh. Sa Biblia ang pulong sa Dios gipakita bisan kinsa daw nga mosulti batok kanako ingon ni Kristo nga anak sa tao mapasaylo. Unsa may imong isulti kontra sa atong Ginoong Kristo mapasaylo daw ka? Apan ang musulti batok sa Espiritu Santo dili gid ka mapasaylo. Kamong nag-ingon nga si Kristo mao ra Espiritu Santo. Wa mo matinga na? Nganong inyong gimo nga si Kristo mao ra ang Espiritu Santo, niya ang Espiritu Santo mao ra si Kristo? Kung ang Espiritu Santo mao na si Kristo, di si Kristo dili makapasaylo. Di man mahimo nga si Kristo dili makapasaylo man siya. Kung ang Espiritu Santo mao ra si Kristo, dili pwede nga dili siya mo pasaylo. Kay siya ra man mao si Kristo. Siya asa lagi ana punggak bang agi. Na mauna nga nakita nato nga mura man tag makakatawa sa ilang tinudloan. Nakaron atong susihon. Dugang bang pahayag sa Biblia makita ba? Brother Romel nga magkalahi gyud ang anak nga si Kristo ug ang amahan ug ang Espiritu Santo nga mugawas gyud nga tulo lagi dili kay usa ra ka buok. Magkalahi gid brethren. Diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 ngadto sa 17 ang atong pagbasa. Kung nahigugma kamo kanako, Matod pa ni Kristo. matod pa ni Kristo, inyong pagatumanon ang akong mga sugo, Dayon, ug ako mga muyo sa amahan. si Kristo, timanan nato, ingon si Kristo, ug ako mga muyo sa amahan, mao man ni peligro. Kay kung si Kristo maora ng amahan, ba man mga muyo ka Kristo. Mas nalipong ka Kristo kaysa katong nanudlo nga mga oneness, mga born again, mga Pentecostal uban pa nga dili mo tuog Trinity. Dahil padayon, Brother Romel? Ito'y padayon.
ug kamo iyang pagatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makita kaniya ni makaila kaniya. Apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo ug maanha siya sa sulod ninyo. Pagkatinaw, ang tinaw lubugon pa man hinon nila. Sa versikulo 15, nag-ingon, balikan ta sa Kapitulo 14, ingos Kristo, kung nahigugma mo ka nako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Daw be sa 16, kung ato basahan, ingos Kristo, ug ako mga muyo sa amahan, 1. Ang nangamuyo si Kristo, 2. Kung unahon na to ang nangamuyo, 1 si Kristo. Ako nangamuyo sa amahan na siya magkato, matay si Kristo na amnesia man. Kung ingon niya na, pero ang ma-amnesia niya na agutong nagtulo nga maura na si Kristo, maura ng amahan. Og ingon din si Kristo, og kamo sa iyang pagpangamoy, iyang pagatagan, og laing manlalaban, o naay laing manlalaban, nga makig-uban kanyo hangtod sa kangturan, giansiran kinsa na, sa 17, nga mao ang espiritu sa kamaturan. Kung basahon mo na sa Biblia nga ang pulong sa Dios kanang espiritu sa kamaturan, Espiritu Santo. Kung naapas Kristo ato man ni siyang imbestigar, Ginoong Hesukristo, ikaw ra bigina ng amahan, ikaw ra bigina po ng Espiritu Santo. Maingon po na si Kristo, oy basig bungol mo, nagingon man ko nga mga muyo ko sa akong amahan, na kung ako nagpabuang-buang ko ana, di lain gyud ang amahan mo ana Ginoong Hesukristo, oy unya ipadala ang laing manlalaban na kung ako na ang Espiritu Santo, nganong ako manginog lain na kay sa aman, lain na pud kay kanako nga ako ra man na. Busa mahibaw-an na nimo, hapit na lang mo ingon si Kristo og parehas pa na nato yun sa bugokan nimo oy. Ha? Mauna nga dili ta magbinugo mga mahal lamong tigpaminaw, pero murag sakit pamation ato lang hinayon nganong nag-ingon be insist manggod gani mo nga ang PBCM dili tinuod, masuko gani mo namo kay kulto para mapun mo kasabot na pero wa man taan ang topikuha. Kini lang ang among pagpaningil ninyo nganong wa man mo kahibaw taliwala nga dili man tinod ang PBCM. Musa igalang ninyo guhildi mo na priba nga gipalain gyud. Ay pangdugang puriba, Brad Deber, nga lahi gyud ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo nga naa gini sila. Niya ato pagabasahon rib sa kini nga version sa Biblia, New King James Version, Holy Bible, atong pagabasahon dinhi sa 1 John 5 verse 7. So lahi lang kakabirang na display no, pero maura ang content. Matod pa dinhi, nagaingon. For there are 3 that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit. And these 3 are one. Kita mo na. Sa Cebuano rep, matod pa dinhi. Kay adunay tulo nga nagapamatuod sa langit o nagasaksi sa langit. Sa ubang hubad ang nagapamatod o kung ibase nato sa the word nga English nga witness, di saksi. Saksi na siya. Nagapamatod nga saksi. Pero ang maong saksi nga tulo, mao kini rep, ang amahan nga naa sa langit. nasa langit, ang pulong nagipuni sa langit, ug ang Espiritu Santo nagipuni sa langit, ug kining tulo usara. Nakita nato. Na ay giingog. Mo ni tingali inyong giingon nga kining tulo usara. Mga mahal lamong tigpaminaw. Matinaw nga doon na daay tulo nga atong gipakita. Pero kung naa may usara, pagpakita ni nga kadang amahan, dili gyud na maong atong Ginoong Kristo. Kay sa Biblia ng daan, kinsa man ang amahan, sumala sa Biblia, Brother Romel. Ang amahan, walay lain mo si Ginoong Jehova, Reverend. Sumala sa atong mabasa diri sa nakasulat sa Isayas Kapitulo 64, versikulo 8. Gingon, apan karon, O Jehova, ikaw mao ang among amahan. Bisag diya rata, klaro, nga si Jehova di ay mao ang amahan. Kanang Jehova nga mao ang amahan, unsa man ang Jehova? Brother, sumala sa Biblia. Ngalan ka na rep?
atong pagabasahon dinhi sa Jeremias kapitulo 16 bersikulo 21 ingon niini ang nakapahayag, busa ani karon sila pahibaluon ko. Niining makausap pa sila pahibaluon ko sa akong kamot og sa akong kusog. Og sila mahibalo nga ang akong ngalan mao si Jehova. Oh, di nakita nato nga si Jehova mao di ay nangalan o kana si Jehova mao na ang amahan nga sa ubang pagkasulti mao na si Yahweh. Mga mahal namong kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, labi na kanimo Efren Anino Guhilde. Unya, kay do na may tulo nga nasa langit. Ang amahan, kini bang amahan? Witness ba ni o testigo ba ni pero naa sa langit, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? O Reb, o ang prueba din sa Salmo, akong pagkabasahon sa iyang kapitulo 50, versikulo 1, kama 7, ingon niyang mabasa. Ang makagagahom nga Dios si Jehova nagsulti og nagtawag sa yuta gikan sa silangan sa adlaw ngadto sa kasadpan niini dinhi sa ibabaw gihighlight ribilan nga kini si Jehova gitawag makagagahom nga Dios. Unya sa city gingon dayon sa Salmo nga kapitulo 50 gingon patalinghog o akong katawhan og ako musulti o Israel og magasaksi ako nganha kanimo ako mao ang Dios bisan ang imong Dios. Oh, pag-ingon sa Dios nga og ako magasaksi ako nganha kanimo. Dios na ang nahimo ng saksi, siya na mismo namulog. Tulo na sila tos langit. Pero kini mga mahalamong tigpaminaw, igalang Efren Anino Guhilde ato onya ning ipadayon kanang tulo the word nga mabasa gid na sa langit tungod sa atong oras no. Musa among gipanghinaot nga kadtong mga nagsunod labi na kanimo imposible di ka mosunod mao ra ni imong gipangayo. Nalangan gani media nimo gigastuhan og kantidad kini alang lang sa paghatag og katin-awan para makasabot mo kung unsay baruganan sa bisib nga wala gyud magdugang kung mag-mention na putag topiko may tungod sa Trinity. Padayonon nato kini sa sunod natong pagduon. O sa ngalan na lamang sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Inyo Sr. kini ang inyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio, og sa kanasab sa kauban ng mga ebanghilista o ministro. Og kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista Romel Kanyaman. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Risaba. O kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.